ng hilin eh. Buyers pangas! Babay na lang magko. Sa kita ayaw ako ang tiilo oy! Torta. Oh. Tapos ako lang. Ito ba tang lilat pa sa kasabas? Nado pa. Kaysa? Alam to sa San Pascual. San Pascual. Subay ka sa Min. Kanal. Min Kanal. Usod San Miguel. Doon naman. San Miguel. Yan ay magyang murid mo sa una. Ay, di. Pagkailan ka ng Adong napadaguhoy. Bayungan. Bayungan. Ladyo. Simento patanan. Ladyo. Dari pa doon ang agis kuhan. Bawas sa bugang. Dari pa doon ang agis ha. Kasi yan lagi sila. Sa Baduman. Awan ta. Naguhoy dari. Ay nga to tas rates. Itong ka ta? Yes. Asa ni John? Carmen rates. Ladyo, gumani na. Di sa magagi. Kung asa, di, different siya. Alisir ako. Alisir ko, paduwa sa magagi. Gabi. Anong gabi? Hindi, pa yung target area. Natura San Miguel. Ano, orman juga ito. Lagi. Ladyo, mga rin katipunan na. Oo. Ladyo pa. Oo. Di, kung kita kayo dito mataas kaluwasan. Dari man na. Isda ko mo eh. O, dito doon. Wala naman ka, tumigikan man tanan eh. Diba, lagport ka tanan ba? Naguhoy pa ni John? Ang Carmen naguhoy. Dua ginapukag pa daw ang tos buwan. Ay, managat ka. Pilar. Ladyo, bilang ka. Bao dun. Oy. Carmen pa makan eh. Minidam. Minidam. Ano? Nalagi mga tahap sa umay. Hindi kang madjara ba? Majang May pula. madja. Tatlong pera. Majang puti. Tatlong sarap. Nanapigraba na to. Lengko. Balat hay, balat hay. Kamu ang bilingkware. Ito na ganito ha. Mga kadiksi. Mga kadiksi. Na ito ha. Huwag ka na maggraba ha. Alam mo mga bata. Kuman. Ano mga bata. Ano na ni Baraha mga bata na may Wa pa day ka recover ang ilahang kuan. Sa mga ilalahad dyan. Ilahang sana kanang hall. Barangay Hall. Di Kuman. ilahang ibisina. Gra. Buwanin, kabuwanin. Oh. Gut na pagkaktiil. Wala na. Nausdak. Dami na palang bandos. Mo kanina. Yes. Mo no. Yes. Wala ba tugbong? Wala mo ito doon. Nasa na kapag ito. Gino ko. Pag si baby diha. Ay kaya ang si baby. Pag si buntis. Ang sakit ang mabutan na nito. Sinubutan mo na to. Si Ma'am Florame, pwede magpa-picture? Ang gas. Maja. Nagulol. Ano ba? Bukon. Buklo. Wala naman swimming pool. Swimming pool. Ah, nilipit. Naog. Alam ko mga kahoy, kuha na puro mutahan. May kahoy. Uy, hala na may bako.
Asan ka ni? Bawasan ni? Danaw. Yung clouds. Barbie ka sa man. Siguro nila gi-recover jud ay doy. Pero nag-open na sila. Nag-open na. Ano sa kanang mag-close or open ka to? Asan ni David? Hala. Oh. Pwede na sa ikuan. Pwede na sa sagol simento. Ani ka palit. Kaya kay. Pero ang kaya kay mahal mo naman sa mundong ka. No, ni David. Pwede ka na mo naman dugong. Kaya doon pa na. Wala, naglayas na siguro ko ilang mananap. Uy, na. Hala na dakan. Na mananap. Alam mananap hayop. To ano magbuhat. Hala na ikuan. Sira na jirapi. Kamang parking sa nila. Hala na ay Carmen sani. Kurat laman dia view man dia. Kadso. Boga sa dapitan ko Hala, pwede. Last na taki konde na may karbon taon doy si kuan. Ada view tu. Binduyan kasi ka. Binduyanan to. Ada duyanan. Asa dapitan ng San Miguel eh? Di San Miguel. Si kuan po tanadoy. Aw, John, excuse me, my dear. Asa ko nang lugar ha matut pang lim. Carmen pa ni? Carmen. Tu Carmen tu ah. Hala sini ka gani John. Lara man ka. Salamat sa kaupan ko. Tigpamakon tas mga mananap. Sus klaro kado nga idang tiro na pando kay naman ihugas pikas na wa mahugasi. Klaro kado na bulasot. Wa dili magimuan na Sa tinggi kaning mga mananapang, wa man sila nagkuhan. Kay lakas mga ngantanan na. Kaya si Juan, si John. Sana all. Ang lajo ang manigi atong giabutan. Sakay ka rumata ter? Turo ra bag kabaw. Turo. Sakwan, karsada kay Dangog. Kaduhaan ta ko. Tinadangog kay sagbutana, tinatubig. Wala ka dyan lami sida. Hala! Pulutan na yung lagos! Hoy! Itong lagos, maluto na! Wala naman ang pisot. Dun Stevie, maluto na yung lagos dia! Paglusa kayo mo doon karumata. Kabaw, turo. Karumata. Kanin sa mani.
Ito ni, Carmen Ride. Ah. Ito na sila yung mga mananap daghan. Tatir ito ah. Wala naman yatir. May mga hayop o mga mananap. Nulitik ka nga na, masakay. Ansa? Biyo ka di ayo. Taka pa Cornish Carmen. Na. Carmen Rides. Rides. Bridge. Abaw makalibog. Nagaba. Satir? Selfie na mo. 1, 2, 3. Kumaning piti. Nariko. Saka tulog ra dito. Salamat jud ko nila kay ila kung giuban na daghan daning mananap, kasing mananap mula depod ni og kanang Manilaso. Manilaso na ata ng hayop. Naatanan dani ang mga tanang mananap. Madani mga pag Manilaso.